kita karon sa may Masara, Mako, Davao de Oro. Diin aktual nato nasusihon kung unsa na ang sitwasyon ni maong lugar nga gilandslide ato ni aking mga gabi, no? So sa karon diya ang team, no, ikan sa naglain-laing media sa nasud para personal nga masubay o makita ang sitwasyon din yung dapita. Well, so far diri amin nangagi sa mga likod ng bahin sa mga panimalay kay di ang safe area kung ka ditong dapita landslide area na, no? So kasta og mga sumala pa mga 2 kilometers, around 2 kilometers. Picture dam. So ito makita ang mga balay diri, wala na yung mga tao, kaya ang mga tao diri gipa force evacuation na, evacuate na sila. Itawag na siya ground zero kay wala na yung mga tao diri na puyo. Kani ko na makita ang mga binuhi din niya. Wala na ipangbiyaan. Huwag ito na sila sa mga evacuation centers. Wala sila mahimo kung dili ang pag-evacuate yun. So kita natin ang area ng slide no. Ngayon pa si Kauban Junji nga mga gold nga bato. Makita no, klaro na ang bato. So dayon ongoing ang hindi mo nga pagkalat sa mga rescuers. Ano ni? Sabi nga pagkatabon. Intro. Pagkini naman kay puro ni mga trabante apik sila. Dulay, mga residente rin na uban. Ano ba, residente uban, trabante. Kaya may magpuyo dia nga dili trabante ko, karena na mga negosyo, ano ba? Uban. Wala mas uban ang mga waro. Ano? Ano? Barwas uban.
Ada mulai kami di mana naman kanito kaya babaw? Ben, ikaw na Ben, ang nabato ni mo Ben. Ben, ikaw na, nabato ng asawa. Kanya lang, Ito yung pagkain. Ito yung mulo. Lagi termalihat itu nih. Punta dito, kita peka ano dito ba? Ga pabahaga. Ayun ang magdala ng mga Ito, sir, sabay na mga sir, tripod to, ano lang tagulima sa sir, tapos na lang mga sir. Ano sir? Wala na sir, wala na lang mga sir. Safety ah, safety first. Wah, abot skin sir.
Laksan ang bago nyo. Ang bata. Bata rin din masaya. Wala ko siya makainod ka lang. Yung cross ano, ala na si Tyrone Uy. Yung anak ka rin Uy. Kulang po may upo pinikato dito sir kay kanang ang mga kauban mo na nag-ingon nga napa daw siya dito kay kadayon pa kuan pangkot sila kanang pagyan pagbabaw niya. Moment po hitabo nga naglandslide na daw. Ma'am, si sir, ma'am, ay nahitabo ang mga insidente, ma'am. Naka-contact pa siya sa imo? Wala sir. Dili siya ga-kuhan sa imo, ga-update. Wala kay si ang cellphone isa ra mo dong cellphone namo sir niya. Kuan, siya ra man nagdala gahapon. So, wala siya, wala niyo na-contact atong number karon. Di sige kontak nila gabi wagi makakontak sa ila. Duha man sila driver o katong konduktor niya. Di gyud makontak hantod karon. Ya sige paabot gabi wa pud gabi na uli. Okay, unsay oras sa gyud ang iyang duty? Ang kuan ang yang duty alas 7. Mauli na siya alas 7 kay manihapon niya gabi na sige paabot kay aron mauli. Wala man ni uli niya mo to imbahada naman na yung mga kauban nga kanang kuan na uli na gud akong banay wala pa. Nya siya nga naglandslide biya dito may lag nakasibat to sila karon. Sige bati ninyo pagka balon ninyo na Nabalaka ko sila pero sao na mo lang ako ang mga anak. Anak ka ay kakuan na isa ka parang ira kay pila yung anak ma'am? duha ka Mga kabuk anak. Mga bata ba? Kapila ilan ma'am? 12 o 9. Si Sir, sige pangalan ma'am? June de Canyo. John Dicanio. Yes sir. Kagaw na ko to sir. Si kaso na ko Si Sir John Dicanio ma'am, mo na nag-ulit sa mga search mo ginagin Yes sir. Oh. something. Ako may anak ko. Ano? Kaya paminaw ninyo ma'am, napaghihapon may paglaom na si Sir Adari aram. So mo to Sa waterfall. waterfall sa Waterfall sa Elizalde. Elizalde, taga waterfall sa Elizalde. Gapon ma'am, pagka unsa oras sa gid mo na ibaluan ma'am nga nahitabo na ang landslide ri ma'am. Mga alas 8 na kapin. Alas 8 sa gabi. Oh, kay usap kami mit hebalo nga mo na nagkagubot na sila kay ambas nga ni baba nga isa. Ninguno man dito kay nagkahibalo nga mo na landslide lagi daw niya. Nangutana ko sa mga kauban ko niya nga kuan layo ra ba ilahang nakuanan ingon ko to kay naguna nga layo ra pero naapil man ako no di ay kakuan. Pero wala pa kakabalo atong hitabo ato nga umura nga nabilin pa dai siya. Oh, wala ko kabalo abi na kung nagpabiyahe na siya pababa ba. Unsa pud imong gi-expect kag gabi ma'am nga makauli ang imong hangbana ma'am? Ana wagay ko itulog gabi ma'am no kay nagsig ko hulat nga mauli siya. Sa karon ma'am no kay padayon pa maghihapon ng search and rescue operation dito sa taas unsa ba atong ginalauman ko kasi na kay mga panawagan po diha karon no sa tuang lokal nga pagamhanan diri sa Maco Davao de Oro alang sa pagdali ngo pagpangita sa imong nga bana ma'am. Tabang ako sa mga rescuer nga ma-rescue sila dali. Ako nag-ampo po ko nga kanang kuan nakahawa pa siya sa lugar nga nahitabuan. Ma'am, salamat kayo ma'am og atong panikamutan nga unya pud paabot man ta
lakas sa go signal nga makasaka ta dito